tuguti ko ninyo sa pagpadayon pinagi sa tong tema sa tuwang topic igsoon nga nagisgot kini sa kanang kaluwasan sa adlaw sa kaluwasan unya sa unsang pamaagi igsoon mahimo igsoon nga mahukman ang tao. So karon ang atong basihan kining naghisgot kini igsoon og basihan igsoon is kanaganing hukman ka sa Dios pinaagi sa imuha nga binuhatan unya ang maong buhat igsoon do na say duha ka basahon. Dunay gitawag basahon sa kinabuhi, duha pay basahon igsoon sa katong wa nay paglaom, katong wa nay tsansa igsoon. So ang katong naay lamay tsansa, so mala aron sa to isgutan is katong nas basahon sa kinabuhi, no? Wa nya igsoon nga Johnny Boy, no? Kumusta igsoon? Kumusta? Ang Dios magapanalangin. Hallelujah sa imong kinabuhi. Og salamat no sa paglantaw. Praise God. Ang Dios magapanalangin sa ato Praise God. Nasayod ko igsoon nga dili makawang, praise God, ang atong mga paghago, dili makawang ang atong mga pagsakripisyo. Importante igsoon, hallelujah, nga kita nangalagad lamang sa Ginoo, no? Dili man ta adunahan sa kalibutan, praise God, pero ngadto sa Ginoo adunahan kitang tanan. As long as igsoon nga nangalagad ka sa Dios, hallelujah, dili makawang gayod ang imong paghago, ang imong pagsakripisyo, ilabi na kung usa ka kanang gitawag nato og dunay adunahan ka sa kalibutan unya imo sa nga gigamit nimo ang imo nga butang aron sa kahimayaan sa Ginoo. Adunay dual nga purpose igsoon, dunay dual, hallelujah, nga kana ganing kalipay ang Ginoo magsud-ong sa tao, praise God, nga taliwala sa iya nga pagkaadunahan, praise God, naa pa say panahon aron sa paghimaya sa Ginoo nga naman. Hallelujah. Tungod kay dunay mga tao nga sa diha igsoon nga sa panahon nga sila wa na sila kwarta usa pa sila makahuna-huna nga dunay Dios. Unya sa panahon nga kwartahan na ang tao, praise God, na busy na sa mga butang sa kalibutan. Usahay mo nay number 1 igsoon nga kana baga ni hinungdan nganong ang tao mahilayo na, no, makahilimot na unsa iyang obligasyon sa Ginoo, nakahilimot na siya nga sa panahon igsoon nga walang-wala siya naa sa Ginoo, gisampitan na sa giduulan nga way lain ng Dios, no? So kana kung atong lantawon igsoon katong mga tao nga sikad sa ilaha nga sa diha nga wa pa sila panalangin hangtod nga doon na sila panalangin, praise God, nagapadayon sila sa pagpangalagad sa Ginoo o nya nagasuporta sa pulong sa Ginoo sa pagpauswag sa pulong sa Dios. Muna igsoon ang dunay dako igsoon nga kahimuan og dunay kahimot ang Dios, praise God, nga magsud-ong sa iyang katawhan naman. Gay pasabot igsoon nga dili lamang, hallelujah, naka-focus ang iyang kinabuhi kung unsay anaan niya, kun dili ang iyang number 1 nga sentro, praise God, makabus man siya, madato man siya, ang iyang number 1 nga sentro nga iyang mapahimot-an ang Dios. No? Nya mo na gingon igsoon nga ang tao sa kalibutan, usahay ang tao maharangan ng ang ilaha nga kanang gitawag igsoon og mga obligasyon nga di na sila kamao nga moduol sa iglesia, di na sila kamao igsoon nga mosimba sa Dios tungod kay nakasentro na ang ilang mga huna-huna ngadto sa mga butang sa kalibutan. Pero sadto sa igsoon nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga mas lisod pa daw, no? Mas lisod pa sa usa ka kamilyo igsoon, sa usa ka taong dato, praise God, sa pagsulod sa gingharian sa langit. Ngano man ang usa ka tawo igsoon nga dato sa diha igsoon nga sa diha nga naa na niya ang gabtangan, praise God, bisan pa igsoon og nakita na sayran niya nga kining Dios igsoon nga mo'y tag-iyas mga butang, mao'y nag-provide sa iyang mga kabtangan igsoon, mo naghatag siyang kabtangan, usahay mahimo nga i-sideline lamang ang Dios, i-prioritize ang mga butang sa kalibutan. No mo nga usa ka na ka sayop, hallelujah, nga prinsipyo baruganan nga ang tao imbis igsoon nga siya sa diha nga gipanalanginan siya, sa diha nga duna sila grasya nga gihatag sa Ginoo, number 1 ta igsoon idot-dot niya ang iyang pagpangalagad ngadto sa Dios, no? Muna nga dunay disadvantage usahay kining kabtangan, no, sa kalibutan kung atong pukusan, kung ato ang taon igsoon ang sentro ini, dunay disadvantage, no? Tungod kay usay ang tao, no? Usay ang tao igsoon tungod sa mga kabtangan sa kalibutan, mawa na ang ilang atensyon, mawa na igsoon ang ilang focus, hallelujah, ngadto
sa paghimaya sa Ginoo. Tungod kay ang ilang focus tuwa na sa mga butang sa kalibutan. Pero salamat lang sa Ginoo nga bisan pa man igsuon og ang imong mga butang mugbo lang or makabaton lang kay igsoon, makakaon ka 3 times a day, kamao na kay igsoon nga pasalamat sa Ginoo, kamao na ka nga muhatag og panahon sa Dios, usa ka na igsoon ka pamaagi nga ikahimuot, praise God, ikalipay sa atong Dios tungod kay dili gusto ang Ginoo igsoon, praise God, nga sa panahon, hallelujah, nga sa kay butang di ka kamaong pasalamat, di ka kabalo nga mosampit niya. Like for example kang Job igsoon, nga si Job sa diha igsoon nga naan niya ang tanang mga butang. Si Job, praise God, kulang taon na to ang kinabuhi, wa nay lain nga pinakadato sa Asia, way lain si Job. Unya apan unsa may naa kang Job igsoon, nganuman hallelujah nga unsa may leksyon nga makuha nato kang Job. Ang makuha nato kang Job, si Job igsoon usa siya ka matarong, deklarasyon sa Ginoo nga siya usa ka matarong. Ano man kay ang usa ka matarong mga igsoon sa panahon nga naa sa mga butang, kamo usang mopasalamat sa Dios. Og sa panahon hallelujah nga wa na sa mga butang, kamo gyapon sang pasalamat sa Ginoo. No mo na ang usa ka identidad igsoon sa usa ka alagad sa Ginoo nga manaa man kay butang og wala igsoon, kamao gyapon ka nga mopasadungog sa Ginoo, kamao gyapon ka igsoon nga muhimaya sa Dios, no? Nangamatay igsoon ang iyang mga anak, praise God, nangawala ang iyang kaptangan, nangamatay ang iyang mga anak, praise God, unya katapusan dito igsoon gitonglo sa siyang asawa sa pagyapon ka matagbaw, hallelujah, sa pagkuan sa imong Dios, no? Praise God. Isa nga tungluha ang Dios ug magpakamatay ka. So kana usa na igsuon nga baruganan sa tao nga usahay sa diha nga do na say mga butang, kamao pa siyang pasalamat sa Dios. Kamao pa siya igsuon nga mo glorify sa Ginoo, pero sa panahon nga wa na siya, dunay prinsipyo sa tao nga sa panahon nga wa na siya butang sa kalibutan, iya na pong biyaan ang Ginoo. No, ang concrete igsoon nga example kani si Job, sa ako nang ingon, si Job igsoon usa ka concrete example unya gideklar sa Ginoo, gideklarar sa Ginoo nga si Job usa siya ka matarong, no? Muna nga di gid igsoon pag hisgot na gani, pag Dios na gani ang mo deklarar sa isa ka tawo nga isa ka matarong, makita gyud ang ebidensya, makita gyud mga kaigsunan ang kanabaganing bunga sa iyang pagkamatarong. Ang pagkamatarong ni Job, masayra na to igsoon, hallelujah, nakita nato hallelujah sa iyang pagkamatarong igsoon nga unang-una naa niya ang tanang mga butang, usbon ko, naa kang Job ang tanang mga butang, naa niya ang pamilya gihatag sa Ginoo, gihatag sa Ginoo igsoon ang tanang butang, hallelujah, nga gikinahanglan kang Job, no? Naa na kang Job ang tanan. Apan niabot ang panahon nga gihimo igsoon nga gisulayan ang iyang pagtuo, praise God, unya take note lagi, ang identidad sa isa ka tawo igsoon nga matarong, matistingan ka kung unsa ka matinud-anon at tubangan sa Ginoo. Natistingan si Job, kaya naman unsa man nitabok ang Job igsoon sa diha, praise God, nga ang tanang mga butang, mga hayupan tanan igsoon nga mga kaptangan nangawala, pinaagig sunog, gipangkawat, etc. igsoon, praise God, diha igsoon, hallelujah, wa ta nakabati ni Job nga mingon sa nga nagbasol siya sa Dios. Human sa mga butang nga nangawala kang Job, praise God, gisunod sa bigsoon og patay, nangamatay ang iyang mga anak, praise God. Apan diha wa gyapon ta maka basa sa Biblia nga si Job igsoon nagbasol ngadto sa Dios. Katapusan mga igsoon, ang tintal igsoon, pagtintal ang iyang asawa, no, nga usahay mo nang sa ministry do na poy babag kining pamilya imong asawa, kay inay nga lig-unon ka, gi-discourage sa minon siya unsa resulta ng iyang asawa igsoon, siya magpadayon pabagyapon kag alagad sa imong Dios, no? Sa diha igsoon nga nangamatay na ang iyang mga anak, nawa na ang mga butang nga naa niya igsoon, ang iyang asawa na mismo mo'y nagnot-not niya, maoy naghimo igsoon og laka nga di na sa kapangalagad sa Ginoo. Pero take note, ang identidad igsoon sa isa ka matarong, tungod kay gideklarar man gud si Job nga matarong sumala sa Dios, makita nimo ang identity sa isa ka taong matarong, praise God, nga bisan pa man o giayo na sa igsoon og kuso-kuso sa unsang klase mga balod igsoon, mga problema sa kinabuhi, di sa kamao nga motamay mo kana ganing igsoon nga motamay sa Dios nga motag-iya sa kinabuhi. Unsa man igsoon ang sulti ni Job, iyon siya si Job
iyang ginasawa nga kamo ra day ka nga mapasalamat sa maayo apan sa dili sa dawtan dili. Unya sa sumala sa Biblia wala makasala si Job, no? So ang panalangin mga igsoon, praise God, dili lamang di ay kamo ka mapasalamat sa panahon naa ka. Dili anday kamo ka mapasalamat sa panahon nga abundansya ka. Kamao po di ka mapasalamat sa panahon nga galisod-lisod ka, sa panahon igsoon nga wa ka, no? Muna nga usa na ka igsoon ka identity igsoon bilang alagad sa Dios, usa ka matarong alagad sa Ginoo. Unya igsoon, gamay ra man atong oras ato nang i-proceed sa atong hisgutanan kining gitawag igsoon ba og ang sa adlaw sa katapusan, ang tanan ba makabaton ba kaluwasan? Ang tanan ba igsoon makabaton ba sa kaluwasan? Unya ang kaluwasan ba sa tao makuha ba na nimo sa imong gidikanan? Makuha ba na nimo sa imuha nga igsuon? Maka-avail ba ka kung maluwas sila? Ang imong ginikanan maka-avail ba sa kaluwasan pag maluwas ka? So muna itong hisgutan karon atong ablihan una, no? Kining sulat, no, atong balikan tungod kay naputol man ning atong diskusyon. Kining sulat igsuon diya sa Acts, okay? Acts, praise God. I mean sa Pinadayag, Pinadayag igsuon. Sumala si Pinadayag, praise God. Pinadayag kapitulo 20, bersikulo gitawag igsuon og 12, inso man ang pulong sa Ginoo. Ako masahon igsoon natay note. Sumala sa Pinadayag 20 bersikulo 12 nagyon diha nga ang mga patay gipanaghukman pinasikad sa naisulat, no? Diha sa basahon pinasikad sa ilang binuhatan. So sa adlaw sa katapusan igsoon diha sa Pinadayag nakita igsoon gi-reveal dito kaya ang Pinadayag is revelation mo guni siya sa future. Sa ako nang igsoon ang Pinadayag nag-reveal na siya kung unsa man ang mahitabo og mapuhon. Og niya igsoon sumala sa mga bersikulo gi-reveal igsoon nga do ang mga patay igsoon mga gagmay o mga dagko gipanaghukman. Unsa diay? Ang mga patay kuno og mga dagko gipanaghukman sila pinasikad sa nahisulat. Unya unsa man nahisulat igsoon diha sa basahon. Unsa man ang basahon igsoon? Kini mao ang basahon sa kinabuhi. Gitawag sa igsoon og Book of Life. Basahon sa kinabuhi nga naman. Pag naa dito ang imong ngalan nakasulat sa basahon sa kinabuhi, praise God, Allah siguro na assurance igsoon nga do na kay kaluwasan. Maluwas ka. Okay? Unya, ang pangutana karon, unsa pa sa igsoon ang basihan sa kaluwasan aron ang tao mahimo igsoon nga mamaluwas. So klaro kayo nga sa Pinadayag igsoon kapitulo 20 bersikulo 12 naghisgot na igsoon nga ang mga patay gipanaghukman pinasikad sa nahisulat. So sa kuno ang mga patay gipanaghukman pinasikad sa nahisulat diha sa basahon. Unsa man igsoon? Pinasikad sa ilang mga binuhatan. Okay, unsa kuno? Ang mga patay gipanaghukman diha sa basahon. Okay? Ang ilang mga lisod nas basahon gipanaghukman sa igsoon diha sa basahon pinasikad sa ilang binuhatan. Unsa day kuno? Hukman igsoon ang mga patay, praise God, pinasikad sa ilang mga binuhatan. No? Kato na nga matay na. Ato lang tawag igsoon mga dagko, mga gagmay sumala pa sa bersikulo 12 sa kapitulo 20, mga dagko igsoon o mga gagmay ang hisgutan diha gipanaghukman. Nag-alirong igsoon sa trono, nagpaabot sa hukom, ug unya igsoon sila gipanaghukman, praise God, sumala sa ilang mga binuhatan. Now, karon sa diha igsoon nga hinukman na ka sumala sa imong binuhatan, praise God, sa Pinadayag 3 bersikulo 5, unsa pod ang hisgutan igsoon sa Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 5 akong basahon. Sa Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 5 nag-iyon ang pulong sa Dios. Praise God. Sa ingon niini ang magmadaogon pagasuluban og mga bisti nga maputi. Ug ang iyang ngalan dili ko pagapapason gikan sa basahon sa kinabuhi.
Hinunua itug-an ko ang iyang ngalan sa atubangan sa akong amahan o sa atubangan sa iyang mga manrunda. Unsa di ko no? Sa diha igsoon nga ang tao, maluwas na siya pinaagi sa iyang binuhatan igsoon na dili lang igsoon kailangan pinaagi sa pagtuki na kinahanglan sa igsoon og buhat. So sa diha igsoon nga kinahanglan makagbuhat, sa diha sa bersikulo 5 sa Revelation chapter 3 verse 5 sa ingon niini ang mga magmadaogon. So katong magmadaogon, katong nangaluwas, pagasuluban o mga bisti nga maputi. Ug ang iyang ngalan dili ko pagapapason diha sa basahon sa kinabuhi. So unsa day ko no? Ang mga tao igsoon nga nagmadaogon, praise God, hallelujah, dili papason. Pasabot magpabilin nga naka-record sa basahon sa kinabuhi, sumala, praise God, sa Pinadayag chapter 3 verse 5. Unya kana igsoon kung lantaw na to ang senaryo, sa unsa mang pamaagi ang tao maluwas, no? Sa ako nang giingon, kung basahon nimo ang Pinadayag chapter 20 verse 12, naghisgot igsoon nga ang mga patay, praise God, hallelujah, katong sa Revelation in the future tense og mapuhon sa adlaw sa hukom igsoon, future man na siya. Ang mga patay dito gi-revealed igsoon nga mga dagko, mga gagmay, pinahukman sila, pinasikad sa ilang mga binuhatan. Okay. So karon, praise God, kay pinasikad man sa ilang binuhatan, dunay pangutana, doon na monggoy kanang gitawag ba og kanang pagtuo nga nag-ingon nga basta motuo lang ka, musimba lang ka sa Ginoo, maluwas na ka. Ang pangutana karon, pwede ba sa mai-apply? Pwede ba sa igsoon nga matagaan na to basihan nga ang tao assurance may kaluwasan siya? So ang tubag di igsoon, praise God, kinahanglan ra ta nga mosunod tas pattern. Unsa man ang pattern sa kaluwasan, kinahanglan igsoon nga ang mga tao motuo. No? Unya siyang pagtuo igsoon, kinahanglan sa buhat. No? Kay kung ang tao, kung wa siya pagtuo, unya may buhat siya, kulang. Pero kung ang tao igsoon nga may pagtuo, unya wa gyapon siya buhat, kulang gyapon. So gikinahanglan igsoon ang ebidensya, praise God, sa imong tinud-anay nga pagtuo nagkinahanglan kag buhat. Sa gikayon koneksyon, ang imong buhat mo na gitawag igsoon og faith response. Response igsoon kung do na kay pagtuo. Karon unsa man na igsoon ma-identify? Unsa man nato igsoon nila pag-identify nga do na kay pagtuo kung wa kay buhat. No? So pinaagis imong pagtuo, kinahanglan kay igsoon og buhat. Kay kung ang tao nga way buhat, sumala pa sa Biblia, patay ang pagtuo kung kini bulag sa binuhatan. Pasabot, kung ang iyong pagtuo bulag or walay kay buhat, igsoon, way kaposlanan. No? Muna nga sa Biblia, nakinahanglan igsoon, haloy, nga kinahanglan yung kamubuhat. Di lamang kutob kang mutuo, kinahanglan kag buhat mga igsoon. Praise God, alang, hallelujah, sa paghimaya sa atong Dios. Amen. Alang sa pagdalayag sa Dios ang Amahan. Unya, wala matay igong oras, no? Sa sunod sa igsoon, ato ningi padayon. Praise God. Hallelujah. Ang ako rang ikabilin igsoon mo ni, praise God, nga ang tao gikinahanglan gid sa og buhat. Kay ang sa adlaw ra ba sa katapusan sa Revelation chapter 20 verse 12, praise God, didto igsoon ang mga patay gipanaghukman sumala sa ilang mga binuhatan dias basahon sa kinabuhi. Nya kung usa na ka sa mga gihukman igsoon, usa ka igsoon sa makabaton og kaluwasan sumala sa Revelation, unsa pod ang sulti sa Pinadayag 3 bersikulo 5. Naging igsoon sa Pinadayag 3 bersikulo 5 ang magmadaogon. Pasabot katong mga nangaluwas igsoon, dili pagapapason diha sa basahon sa kinabuhi. So usa igsoon ka advantage sa Kristohanon pag siya magmadaogon nga naman di mapapas ang iyang pangalan sa kinabuhi. Di sa wa igsoon magpabilin ang iyang pangalan sa basahon sa kinabuhi nga naman. Siya man igsoon ang naka-avail sa kaluwasan nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Una nga ang basihan aron igsoon maapil ang atong pangalan sa basahon sa kinabuhi, iyon sa igsoon kinahanglan kag buhat. No? Buhat ka, praise God, sa uyon sa kabuton sa Ginoo, maghimo kay igsoon og mga lakang, praise God, nga mahimuot ang Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah. Praise God. Nya wala mati og oras igsoon. Ako magaingon igsoon nga
sa gihapon no, atong tun-an ang Biblia. Praise God. Susihon ang Biblia, tun-an ang Biblia tungod kay pinaagi ni igsoon haliya makabaton ka o gaalam, praise God, nga langit nun o maghatod ka na to igsoon ngadto sa paagi igsoon ang ngadto sa kaluwasan. Magisgot ang igsoon stepping stone kini ang pulong sa Ginoo atong ma-reach ang gisaad sa Dios nga kinabuhing dayon mga kaigsuonan. Dalay ko ng Dios. Praise God. Ako magaingon ing igsoon sa gihapon. Hallelujah. Hallelujah. Lay man tag pagtuo, tinuohan. Apan sa ako nagingon, once magbase tas Biblia, once atong inlined ang atong tinuhan nga sa Biblia igsoon, makausa kita nga naman. Sumala sa Biblia, sumala sa Ephesians igsoon, adunay usa ka pagtuo, usa ka one Lord, one faith, one baptism. So pag dunay kay usa ka pagtuo, mahitabo lamang igsoon pag atong gamiton igsoon nga basyan kaning balaang kasulatan. Praise God. Unya, salamat no sa atong watchers no igsoon nga Romy Dewey no. Salamat kay sa pag-watch. Ang Dios mga panalangin. Unya, wala naman tayo igong oras. Hangtod og mga adlaw, magkita-kita kita igsoon, magdungog kita pinaagi sa programa nga Usisa sa Kamaturan. Sa gihapon ako igsoon, sa gihapon ako magaingon nga wala ko'y mahimo. Praise God sa pagbatok sa kamaturan gawa sa pagdapig sa kamaturan. Unya igsoon ang atong pundasyon anaa diya sa John 5:39. Nga naging igsoon nga nag-agda sa tao nga sumala pa search and investigate the scripture. But pasabot igsoon kinahanglan igsoon nga imong susihon, imong hallelujah tun-an ang Biblia tungod kay sumala pa ni Hesukristo sa diya nga imong susihon ang Biblia o magsusi o mag-usisa kaniini igsoon sumala pa sa atong Hesukristo, makatestify ka kung unsa siya.